Okay, so good morning uh, once again. So, welcome to our uh, seventh uh, lecture for the ABE 106 or the properties of AB materials. So, this time I, I hope that uh, you are uh, with me. No, you are, uh, uh, I mean, your attention is uh, uh, with me so that uh, we will have a soft uh, discussion with our topic because uh, uh, I, I know there are some comments that I, I, I read like sir philip is not explaining well the discussions i, I don't know where, which part i am not explaining well my discussions or maybe somehow you did not attend the synchronous class and then you just read the powerpoint presentation because I, I, I did my best every time we have a class i did my best i have my strategies and i don't know which part of my classes i was wrong sir uh, i don't know guys i don't know and then somehow i will ask you do you have a question and then you will not respond and then uh, the comments uh, no, sir philip has no time in addressing our question which part okay so let's uh, improve that no let's uh, let's normalize that that uh, when i have the discussion you have to be attentive so that at the at the end of our class at the end of our semester you will not blame to me everything that you have not learned okay so wala ko nasuko. okay and sir philip has generalized pag masuko daw si sir philip sa isa sa duha tanan na din uh, it's good to generalize than to pinpoint something and you're not sure who no so i i hope that you are learning about that no pag masuko ka sa uban dili ka sure so, just generalize and then everyone will know. Uh, uh, everyone will be aware. At least you are not pinpointing. Okay, so sorry if I feel like uh, because I, I, I want to improve my teaching strategies. That's what you wanted. So, I will, I will adjust for you. Okay, so let's go back to our discussion. We will discuss the mechanical, rheological, and textural properties of AB materials. Okay, mechanical, rheological, and textural properties. So in this lecture, in this lecture, we will discuss three properties of AB materials: mechanical, rheological, and textural properties. And I hope you are uh, you bear with me with this discussion, huh? Because I will not uh, uh, be too fast, okay, pass pass so that uh, everyone will uh, learn. I, I I don't know why you are not learning with me, okay. The content: uh, mechanical properties of AB materials, rheological or rheology. The next one is texture, and the last one, which I wanted to insert in this topic, is what are those instrumental or objective measurements that we can use or we will be using in uh, assessing or in evaluating the quality characteristics of AB materials in terms of mechanical, rheological, texture characteristics. Okay, comment we are learning but we do not know how to use the instrument again guys it's not our fault no uh, as much as we wanted you to learn and to grasp the reality of doing lab uh, activities but we cannot we cannot uh, it's not on our end how we can handle this kung uh, we can go to your house and then bring the instruments to teach you on how to use this kind of instrument but Face to face is not allowed this time. So I hope that everyone understands this. Okay? I hope that everyone appreciates the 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 essence of teaching in in uh bisan Because uh education must continue. No. Teaching must uh, continue. Bisan pagnata sa pandemic, no? So I hope that everyone will uh, understand that. Okay, so I will still insert the instrumental or objective measurements. What are those instruments? At least, man lang, mapaila ilan ako sa inyo. Because when you graduate, when you uh, kind of face the reality of professional uh, career ninyo, and then you will not be shocked. Okay, what's the name of this instrument? So I, I, I will include this in our content. Okay, mechanical properties. We, let's focus on the deformation of solids because most. Uh, horticultural and food products are solid form, no? There are some like a liquid, uh, but uh, the raw materials are still from the solid. For example, from juice, no? We have juices that, that juices ca came from the raw, which is the fresh harvest apple, mango, or uh, kanang orange, no? So it's still coming from the solid or from the raw. Uh, material, okay. but let's focus on the deformation of solids. Okay, what are the learning objectives? No, uh, what we want to learn in this lecture? No, let's be uh, specific. Let's uh, learn on the significance of solids, solid foods, and agricultural products in terms of how to improve quality control in the food industry. No, what's the quality and uh, safety? No. When you say quality quality control and safety control okay quality control you are trying to assess the quality of the product in terms of its properties no you are trying to control you want to get the values of that product the quality values or attributes of that product to control to predict to examine when will be the time it will be deteriorated or the quality is still good or not. That's quality control. When you say safety control, safety control, you are applying all the baseline data from quality control. And then you establish like a protocol on how the safety of this product from its quality control attributes can be established. Kato mga safety protocols, for example. dapat di ay i dry siya for several days para dili ma-deteriorate ang product. That's safety control. Dapat di ay ato siyang fertilizeran para dili mabaho or dapat ato siyang sprayhan og tubig para na siya moisture. The application based on the quality attributes, that's safety control. I hope that it's clear, ha? I hope that it's clear the difference between quality, say, a quality control and the safety control. Okay? So, basically, most researchers and scientists will just say quality and safety detection quality and safety control quality and safety evaluation okay there's a huge difference between the quality control and the safety control quality evaluation and the safety evaluation okay and uh, we will correlate we will uh, try to predict we will try to examine the numerical values the simulated values of these particular commodities in terms of its attributes quality attributes pero unsang quality attributes atong focus aning nga lecture textural mechanical and rheological because we are done with the other properties okay i hope that it's clear okay uh, just tell me if i'm quite fast no paspas ra because i will adjust for the benefit of everyone okay so let's uh, let's try to normalize that okay i i, I will improve as uh, suggested okay to determine the mechanical properties in terms of tensile compression shear and bending test so i know that these uh, tie uh, these mechanical properties are also taught in your strength of materials or mechanics of deformable bodies but on that aspect ang focus ninyo is general materials like pang structural no construction materials Not specific to the food materials. So in this subject, in this course, we will also focus on the mechanical properties of foods, in terms of its uh, specific to its attributes na pang mechanical pangmechanical. Okay. This uh, lecture or the contents of this lecture are uh, I have adapted from my former professor in UPM, Professor Siti Kamal. Okay. So let's start with mechanical properties why we need to study mechanical properties mechanical properties dili itong, uh, inyong gingon nga uh, sa, sa uh, steel or sa uh, material sa construction so lahi aspect though we are uh, discussing on the, the same attributes but uh, we are discussing on the different kanang materials no we will focus on the food materials herein. Katung sa inyong strength of materials or the mechanics of the formal bodies, most probably, pang construction to siya or prang materials good general to engineering. Okay? So, this is very important. Mechanical properties of foods are important in terms of considering or designing machines and systems in the processing and food consumption. No? Makabantay mo sa label, a mo sa label sa food label. no kana mo ingon sila check the label kung inyong tanaw ng food for example makita na dito ang iyang mga label like uh, pila ang sugar pila ang iyang uh, acidity pila ang iyang contents sa uh, vitamin C and etc so tanang physical chemical properties na ka-aspect dito ah so very important ang mechanical not just physical and chemical attributes sa food products. okay for example mag mag, -mag transport ka o saging no 10 metric tons of sagging and transport sa uh, China. So the engineer concerned for that particular plant or that particular production area na mga label nga ibutang dito. Uh, okay, how uh wait. 10,000 metric tons. Okay? Uh density butang na nimo dito. Uh, okay? Kanang tensile uh maximum tensile strength ibutang na nimo dito. Uh, so that's how mechanical properties applied in the food and quality control. Okay, safety control. What is mechanical properties? These are behavior of foods and agricultural materials when subjected to external forces. External forces. When you say external, outside. No, nakay solid material, naimu resist sa yung force. Katung mga resistance ngan hitabo, mote atong ipang consider, and those are considered mechanical properties. Okay. The forces acting on the material are expressed as stress. No, kung ma stress. No, Anang, uh, matabunan ma madatugan nimo no mahulugan ang imong apple o uh, kahoy na uh, 10 kilograms so the force acting from that particular kahoy going to apple that equal to the weight in terms of uh, gravitational force di ba so mao ang stress ang value ato stress nga nadawat ni apple mao nay makapadeform kang apple okay so magtinamban ta og klase diri ha kay para dali masabtan okay Kay, uh uh my my goal now is dili magpaspas and then explain da og tarung kay basig uh ma kuan ba basin og kanang paspas ra gid pod ko magklase niya dili ko explain ra okay so that force acting on the material no from the uh, outside material padulong sa kanang imong material through that mao na gitawag nato stress kadto nga force no atong sa mo, mo, mo exert padulong sa material dili tong uh, weight sa material or katong deformation nga mahitabo sa material Kaya ang nahitabo kung si apple mahulugan nimo kahoy or something material nga naaay weight katong force nga nag nidala atong weight mo ting makapa-deform sa iya no ang equivalent ato maunay stress nga mahitabo sa apple no so equal ra man sila kung pila to mao ang sa stress nga mahitabo ang apple okay Say, for instance, in this particular uh, figure, kung uh, makita ninyo nung particular figure, naate gitawag na nga deformation test. No? Deformation test ang tawagan ni. Using, I think this is a uh, texture analyzer. So, using the plate, and then naakay, somehow, like, uh, I guess this is like a beef loaf. This is a secondary processed product. No? So, uh, ang beef loaf. gi-test into deformation makita ninyo sa figure gi-test diri kung kanus amo crack no kanus amo si beef or this is like a meat loaf kadtong maximum tolerance nga makuha kang meat loaf for example mo read sa system sa textural analyzer iya nang i-push hinahinay with a corresponding uh, speed no uh, corresponding speed and then the weight identified pila ang weight ani niya or force no identified man kung pila ang force ani naman sa computer pila ang force nga gi-apply ni analyzer hinahinay na niya i-force diha with respect to time no with respect to time and the force and then kung kanus siya mo crack mao ang maximum niya nga hardness or tolerance nga value no so inga ang deformation test so i-read na ni system or i-read -re na ni instrument and then you will get what is the maximum then somehow this is used to establish the concrete or the kind uh, firm uh, deformation value of meatloaf. No, okay, para mahibal anilang, okay. Uh the yang atom composition or atom mixture para sa loaf. And then that's the, the role of mechanical properties. Why we need to study mechanical properties in foods. Okay? And then the other example is just a laboratory test using the analyzer, texture analyzer. I guess this is uh, testing like uh, uh, like a cake canning a drawing and then same uh, principle just using the analyzer to get the maximum tolerance when it comes to hardness i guess or the uh, deformation value of this product so stress is defined as the force okay stress is defined as the force uh, acting on a body per unit cross-sectional area uh, in terms of the force per unit area no in terms of mm square or meter square and then uh, if using mm square uh, we have uh, known these as pascals No, in our uh, uh, engineering sciences so newton per mm square is pascal not to look at stresses <laughs> guys characterize atong foods mechanically compressive i guess this is just the same with uh, uh, other mechanical stresses, bisan pa ug delete foods, bisan pa ug concrete material na, bisan pa na ug solid material, the same rana sila. We have compressive, we have tensile, and we have shearing. So unsay an okay? So ang compressive, I just want to review. I know you are already aware and you already know the differences of this. Uh, compressive, no? Unsama ng compressive, na material. nakai-force acting to the material to the material toward the material and then padulong sa iya that's compressive unsa man ang ang, ang flow sa compressive as unsa may flow sa compressive uh, lateral vertical or horizontal compressive BART. unsa'y flow sa force para sa compressive stress or compressive force in your engineering sciences Onsay flow sa compressive. ah uh, tens tension and compressive. Onsay kalahian. Based sa definition. Wala. ah uh, general. General. Onsay kalahian sa compressive o tensile nga stress. Toward daw o Away. Sir. Sa kalahian sa compressive stress o tensile stress. Oh, ang compressive stress sir kay kanang kanang ang i-push man kibali niya from sa isa ka end sa og isa ka end kibali magsugat kibali ang force ganit, sir sa sa tensile kay kanang kanang mo ma mabuak or mahiwa something ana kay kanang binaton away adaki bali mag magbuwag ang kunsay ana. na <laughs> so, compressive. mao to ang tensile sir ang ah, tensile. compressive. Okay. Ang as, compressive as, kay ano. Okay, as shown sugat. in the figure. So kadtong imong giingon nga murag binaton that's tension no? From the yes, definition sir. itself and then compressive mura siya i push or ipuga no? Ipadulong ba padulong yeah. siya. Na ido ako oh, force yes, padulong sa material pag ingana tension no ang shear between material na ay force acting o oh, in between sa material so mao na siya ang mo possible nga mo crack or mo slide no so slide mao na sa mga shear stress tension mao to ang sa mga pabira pa no and then compressive mao to ang padulong okay so ato lang ni siya ang i-manu ha so uh, everyone could understand okay uh, uh, just tell me if I'm quite fast ah kung paspas-pas ko or wala mo kasabot The only problem put sa is uh, if you are not sure with your understanding based on my discussion. Dipun mo That's why, uh, please ask if kung uh, sayó correct me if I'm wrong. No, uh, I always, uh, I mean, uh, uh, I would love to hear from you. No, kung sir, learn. So let's try because we are all in the learning process. No. Though instructors are uh, mastered or already, I mean, uh, trained technically and uh, uh, professionally, but somehow, naapoy mga professor and instructors nga makalimut or wala nakabalu anak aspect. So let's be kanang uh, flexible when it comes to that. No, I would love to hear uh, kanang discussion. Labi nag, sir, ako explain. No, that's that's nice. No, ako explain, sir, a nice nga explanation para ana then let's uh, cooperate no? let's have a smooth uh, discussion so i guess uh, i hope that uh, the three stresses na hibalan ninyo ka na pag example it ra ang meaning dinadayan maka answer no so that's the difference of these three uh, stresses therefore the shear stress is the most prevalent with fluids or viscous materials ngano kaha ngano kaha sa stresses ang shear stress ang pinaka sa fluids or viscous materials ngano kaha na si nil ngano kaha nil nga sa tanang types of stresses ang ang sharing stress daw ang pinaka common sa fluids or viscous materials unsay viscous viscous materials kadtong taas o viscosity kana bitawng uh, material like uh sauce no kanang mga secondary processed materials mga sauce mga concentrated juices, may nga na ba, kanang medyo sticky na siya, no? mga latex style na. So that's viscous material. We will discuss that later. Ngano kaha, nga, ang, shear stress is uh, most prevalent because ang mga mga uh, fluids or viscous materials, ang tendency gina na niya mahitabo is mura bitong magsayaw-sayaw lang nung no? kabantay mo. Ibutang ninyo ng mga like ketchup, for example, ketchup. Kung ibutang ninyo si ketchup sa sudlanan, no, unsa na may flow ni ketchup, mura na siya magsayaw padulong dito, diri pa anak no maawas mo gawas mo mu, mo mo, twist or mo mu, mulapot pero ang kanang mga solid materials duha ra gid common po dana sa ila tensile o compressive ang sharing may tabo lang sa mga solid materials kung magtapad-tapad na na sila or magdapog-dapog na na sila so in between anang one material to the other material kadto nga mga forces nga mag-act sa ila so na siya ang sharing uh, materials pero commonly basically ang sharing stress kadto sa mga viscous nga mga materials okay stress can act on food at different mechanical situations static no dynamic and impact kung bigon kag statics from your statics of rigid bodies static is fixed not moving no so constant lang ang yang stress and strain there's no changes kung pag identify ni mo sa static uh, strain sa banana static strain ya mao ragina yang static strain no it's unless it is moving no unless if the particle or the material is moving so let's uh, consider dynamic on that aspect no dynamic naglihok na siya so magvary na na siya Magvari uh, but the, the stress uh, compositions of materials attributes of the food materials dili lang pud ingon kay naka-fix lang siya nag nag, nag gibutang lang nimo nag move siya or naa kay load nga sa iya but the processes or the post-harvest nga uh, intervention ngayong gibuhat. For example, unsang nga static, uh, unsang stress ang ma-accumulate ni ni mango kung imo siyang i-dry, no? A sliced mango for example, i-dry nimo. Naakay static static stress nga makuha, why it is uh, steady and then dynamic, why when it comes to its uh, temperature, mag-change man ng temperature. So ma-change pud ang dynamic nga stress and strain no for example gidry ni mo siya lahi lahi ang temperature or nalahi ang iyang moisture so malahi po ang imong uh, dynamic stress and strain ana makuha kung imo na siyang i-test sa deformation test no maglahi na siya from day 1 day 2 and day 3 and so on so wala pud nagpasabot nga dynamic kung fixed lang uh, kung, kung, moving lang gid pud siya okay and then impact Impact stress exerted and removed after a short period of time. Okay, for example, dry niya si mango. Bag dry ni kang mango. Kuhaw ni mo ang iyang impact stress using the load ngayong i-impact sa iya. I load ngayong i-force or I -i kanang i-act sa dried mango. And then magvary na siya. Depending on sa setting, unsang force, unsang uh, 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 weight or unsang uh, thickness sa iyang dried mango. So, ingana po ng mga impact stresses nga imong makuha. So, that doesn't mean alone nga static lang siya kung not moving, dynamic kung moving, and then impact kung nakay force up So, depende po na siya sa sitwasyon. Okay? So, solid foods are mechanically characterized by compression test or impact test. No? Again, solid foods are mechanically characterized by compression tests or, imp or kanang impact test unsa man na kanang texture analyzer kana bang ana uh, force nga gi, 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 act towards the material or food material and then, kung kanus asya sa siya, siya mo crack kanus asya ma deform kanus asya i mean ang ang reaction niya pag sa imong needle test pag ni mo sa material makuha to nimo kung pila yang adhesive pila yang cohesive no pila ang iyang deformation based sa sa iyang uh, quality dito sa sulod sa material so mao na gipasabot nga solid foods can only be acquired The, the, mechanical aspects of mechanical attributes of solid foods can only be acquired using impact or compression tests. Okay? ginagamit? Usually, uh, universal testing machine, pwede, or texture property analyzer, kanang kitawag TPA, or pwede po penetrometer. No? Ang penetrometer is handheld na siya, guys. No? Uh, handheld ng penetrometer, murara na siya, o ganang injection bitaw, kanang magpabakuna ka, imo na siyang i-act toward the material, imo na siyang i- uh, i like ipasok nimo tong iyang needle and then mo read din na siya sa iyang digital mo read siya kung pila ang iyang hardness textural values uh, hardness adhesiveness or other textural values niya pila tong force nga imong na na resist padulong okay so mao na ay ang texture analyzer ingani e, ang iyang nawong kanang uh, naa kay computer set naa ni guys kaning makita ninyo kani mao ni gitawag nga load cell no like kani 5 kg kani 10 kilogram. so times the acceleration force, the gravitational force, makuha ni mo ang weight. So that's the newton or the weight nga imong giak ng material. I-load na ni mo dere niya. Nakay sample, for example, needle ang gamit. Pwede po gatong ganina, katong circular plate. Kato sa atong previous picture, bito ganina, nga gigamit sa meatloaf. Pwede na siya. So, all all uh, techniques or all strategies ang gigamit ani guys is compressive or impact testing. no? deformation testing gani gani compressive testing or impact testing ang concept magload ka o load cell and then i-convert na niya into uh, gravitational uh, uh, uh imong i-consider ang gravitational force para makuha nimo ang iyang weight or new naka newton ka as acting as force na na siya and then magpili din ka unsang material for example lisod man pod nga magamit kag needle o niyang ang imong gi-test kay meatloaf no lisod man pod kung magamit kag needle kung ang imong gi kuan kay cake ang imong gitest kay cake so didto ka sa circular plate no naputay ka tong murag pinalingin bitaw pero pinalingin siya mura siya pina pwede pud to siya para sa mga semi solid and semi liquid nga material pero kung mga solid gayo pwede ka magamit og needle pwede pud magamit og circular plate Okay, that's the, uh, the the that's the concept behind using a uh, textural analyzer textural analyzer the same na siya og sa universal testing machine ang universal universal testing machine lang is mura siya og kanang mura siya og xerox machine nga murag ipamutang rin mo ang sample niya i read read lang dayon niya mura siya glazer ang gamit mura siya og sensor ang gamit okay So, na, mga responses sa materials, akong gine-define ganina, stress strain, no? Strain is the change in the size or shape uh, of a material in response to the applied force, no? Pag applied nimo aning force diri ah, example, pag load nimo ana diha, katong force nga gi-resist ni material tungod kay gihatagan nimo siya, imo siya gi-impact, na kay impact gi sa iya, mao na ang iyang strain, no? Ang iyang pag pag pag-response, no, sa imong force nga gi-act sa iya. Okay? strain is dimensionless ratio so dimensionless siya kay, this is a uh, uh, the ratio of the uh, force of the force nga, the, force nga no? the relationship between stress and strain is known as rheology okay so ang rheology di ay, ang relationship ni stress or strain no murag ang rheology is just the study of the changes of the characteristics of the food materials when doing impact or loading uh, kanang system no kung naa na kay force nga giact sa material na anay nagresist rheology na to siya rheological properties na dayon ang sudlan na to okay so unsay kalahian sir ganina sa mechanical properties kay ma-identify man nato sir ang kadtong for example ang iyang density no butang nimo ma makuha -ma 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 man nimo ang density ni material uh, using the volume or the size makuha pud nimo si textural properties sir uh, i mean makuha pud nimo si and impact load when it comes to stress and strain no? using the weight so that's mechanical ang rheology sir unsa the relationship sa mechanical and the textural ang rheology is just the study no it's just the study on the characteristics of the material when that, that particular force nga imong ang mga changes anat niya on sa force nga apply ang mga changes anak niya, ang mga changes, for example, when it comes to, ma-change siya kung malahi na ang force, ma-change siya kung malahi na ang setting, kay drying na, storage, uh, ripeness, ang imong gitest. So, ang mga changes anang nga nahitabo niya, that's the study of rheology. No? Rheology, okay. Basic uh, principle anak uh, sa rheology is, I mean, meaning is that devoted ni siya for the deformation and flow. No? Deformation and flow. Mga changes nga mahitabo sa food material, When it comes to deformation and flow, ganon na flow. Mo flow ba diyang solid material, sir? Ang flow nagipasabot dere katong sa mga viscous or fluid ng mga materials. Okay, why we have to consider viscous and solid materials? Because these are secondary processing aspect. Okay, kung sa may the di aisa sa imong mangga, no? I process mo ni mo, himo mango chips or himo ni mo siyang dried mango or himo ni mo siyag mango juice, no? or flavoring or admixtures among pharmaceutical products no so secondary na to siya nga processing okay so i consider gyah punto nato ang yung mga viscous nga quality or characteristics. so that's the role of rheology okay so ang rheological data required nato ni nga kuhaon lang ang external quality ni product tungod sa secondary processing ni product and then during your second uh during your processing nga subject no during your uh, systems nga subject engineering systems nga subject I assume that uh, you have already learned how these particular products or how these particular viscous materials resist or react on that particular situation. No,ing na, na siya. Gamit nato serological data when we design product, when we innovate product, when we assess the quality of that particular product, and then we predict or simulate the quality of the product on how many days. Kanang kanabang itawag nato kanang kanang yang uh, deterioration no pano sa siya deteriorate sir nganu sir ang hot bisan pag 1 year dili gid siya madaud? because of the establishment of rheological data no nga atong gikuha Gipang predict na nadaan. that's why mo ingon dai expire okay 10 years from now okay because of the rheological data nga gikuha sa product so an understanding of flow behavior is necessary to determine the size of the pump and pipe and the energy required to do that particular processing no unsay purpose anang flow behavior Diba sa previous topic na nato katong sa atong uh, coverage sa midterm exam katong mga flow behavior katong sa mga sorption isotherms di ba gitas na get, atong i-identify ang ang quality ni ni fluid para makuha nato ang iyang flow behavior so related repon ni siya that's why giuna to before ni nga uh, discussion okay so unsay gi-apply nga uh, principle or theory behind this rheological uh, models kadtong Newtonian fluids no ka remember mo sa Newtonian fluids ka remember mo sa last topic na to kadtong mga uh, Reynolds number so continuation pa to siya sa atong rheology no sa rheology na to nga topic so kanus sa tama nga viscous siya kanus sa tama nga free flowing siya no kanus sa tama kaingon nga kanang constant flowing ni okay so continuation to siya So, the rheological models obtained from the experimental measurements, no, mag experimental measurement ka, mo establish yang established gamiton para makadesign ka ug product. No, Dilema na po sir, mag-mag-design ko, sir, o bag-onga uh, bagong, uh, mixture sa uh, juice nga kanang apple plus mango plus orange plus koan. Design lang ka, imo mix-mix. Wala ni mo ang rheological data. Ang ending, ang tendency, madaut. ang imong mga customer kay na, na na, daot sila sa quality sa imong product no wala ni mo gi-evaluate da ng iyang rheological aspect so okay so that's the role of rheology okay so a simple rheology experiment for example naa kay mangga hmm? kita ninyo sa figure na kay mangga tan ni mo si mangga okay uh, nice ang mangga okay uh, just just uh, to think nga naa ka sa market no palit kag mangga gwapa kay mangga no ta 120 ang kilo no ang kilo sa mangga 120 kay hamis kayo siya walay puntik-puntik wala tanan wala wala ha wala gyoy ka ng murag uh, uh defect no wala gyoy mga fracture nga makita nimo sa mangga kay timbang ka okay. but when you press the mango for example imo na siyang i-press imo na siyang i-press iana eh, nimo i-press nimo And then di ba mura ganang panit na to or atong unod i-press nimo naan na siya yung murag reaction nga may tabo sa minggo pag-press day nimo makita day nimo ma-sense ma, ma nimo nga okay kung ang kanang, ka ng di-ginsya prone malata, no dili siya dali-dali nga ma deteriorate. That's the simple uh, theory behind rheology. Why? Because you are just assuming that the quality or the rheological quality of that particular product is good unless you have uh, acquired. the values, rheological values. Okay, so that's the concept. So when you turn the mango, just to look for blemishes or defects, wala. No, dili makaingon nga okay or dili ang product. Okay. Asa man na siya nasulod, guys, sa atong role as agricultural and biosystems engineers? Asa man na? Sa quality and food safety. Pero specific to physical evaluation or physical quality evaluation. Kanto mga size, shape, color defects weight. no so maura na siya that's why it's not enough nga maingon lang ka nga. okay good na ni siya sir tag 120 na ang kilo ani kay nindot ang iyang kuan but you do not know the variety the taste no the texture of the product did na mo si internal quality evaluation including rheology so dili ka makaingon nga okay ang iyang texture okay ang iyang taste no unless you have not gathered you have not acquired the corresponding data of that particular group of food samples okay that's the concept of rheology so when you press the finger it deforms, and then it will provide some basic information on the firmness of the mango this is a simple rheology experiment you press nimo pag ah, okay lata man di siya hinayan ra ako so nana na rheology katong force nga imong act towards the mango and unsa reaction nalata siya or na nalagom na yun siya. So that's a simple rheology. Kung pila ka itong value, rheology na to siya. Okay? Question. na question, Rosal? Okay, that's the, the, the simple, uh, that's the essence of rheology, ha? You cannot predict unless you have not acquired the value. No? So that's a uh, simple rheology. Not classification sa rheology or deformations. Okay? Naatay, uh, Uh, duha natay deformation og flow kung moingon kag deformation para sa mga solid no solid nga materials tanawa tanawa ninyo ang figure no kung tanaw ninyo ang figure uh, ang rheology gi divide siya into two deformation nganong deformation man sir para na sa mga solid nga mga food materials ang flow para na sa mga viscous or fluid materials okay akong ibalik ha ang rheology does not only apply to solid materials even to the viscous or the fluid materials ganinara na ako i-mention. deformation ang tawag sa rheological data kung kuhao na nato ang mga values ni solid materials flow ng mga attributes kung liquid or viscous no kanang mga ketchup kanang mga sauce no kanang mga Uh, concentrated juices. So, ingana na, sa flow, ana. But you can still get the rheology, rheological data. And then, unsa man ang ilang, unsa man ang ilang characteristics, no? Sa, sa, sa solid, magsugod na sa solid, elastic or inelastic. Kung kag elastic or inelastic, kanang expansion niya no kung naka force nga gi-apply unsa ka siya na na, na deform siya unsa man pa, pa flat or palingin ang iyang pagkakuan or pa oblong kaha ang iyang pagkakuan no kung flow pod plastic or viscous. Kung mingon kag plastic, pag ana nimo sa kanang kanang bubble gum, no? Pag ana ani mo sa force sa bubble gum, nimo ra siya ni flat, to no? So med medyo na, na, flat siya and then murag ni plasticize siya. Kung viscous food like mga juices or mga ketchup, mga sauces, pag deform nimo ana amo, katag na siya iya mo katag or mo flow or mo awas. So mao na iyang kalahian. And then unsa noon pag identify? Nana dahin tayong mga theories or mga principles or mga numerical data nga atong makuha gamit ding hookian, nan hookian viscoelastic and so on and so on so si viscous ang iyang gipalo kadtong newtonian fluid principles o kadtong mga reynolds number kung flowing na siya okay so i hope nga inyo ni siyang ma ma, ma uh, sabtan ha ngayong ana ang iyang concept behind okay ang viscous, occurs instantly with the application of stress and it is, it is permanent, no? Permanent gin ang viscous, bisag magunsaon sa nimo unless otherwise kung imo na siya'ng gidugangan og lahi nga material like gidugangan nimo og tubig, so maotro na gid For example, na kai sauce, no? Na kai sauce sa imong uh, kanang pagkaon nga gigamit, for example, uh, let's let's say ketchup na lang, ketchup. Bisag pagunsaon nimo nag-test diha, mo-origina iyang value, no? sa iyang rheological data. Kasi kung saan mo nag-test diha, tuwad balis ka na mo, lahi na po nga sa shame mong gamiton, maura na. Unless otherwise, o gibutangan ni mo siya tubig, gibutangan ni mo siya sugar, gibutangan ni mo siya asin or whatever, mo change ang iyang viscosity. Okay? But, uh, maglahi, mag-matter po ang deformation values o ang factor po niya, magdepende sa rate of applied nga yung mong gi-apply, -gi -gi rate of force nga yung mong gi-apply. Sama sa akong gingon ganina, katabi mga load cell, kung 5, kung 10, kilogram nga load cell yung mong gigamit, lahi ang value. That's why you have to set unsa ang standard nga imong gamiton. And then previous loading, no? Example, gitest nimo karon si sample number one. okay? Nya ni wala nimo siya gi -calibrate. So usahay pareho ra kag data bisag ang imong sample lahi-lahi because of the previous loading or or, or uh, kanang mga inconsistency sa imong sampling, okay? And then moisture content sa imong food sample, no? Magmatter po na siya. Kung ang imong sample number one, taas ang moisture, ang sample number 2 baba ang moisture, maglahi gid na sila bisan pag pareho na sila gikuha nimo nga sample. Pareho na sila nga kanang raw material, okay? So magdepende na siya sa moisture content and so on. Okay? So ang nito Newton's law of viscosity unsa may gi-implya na? For example, naa daw kay uh, fluid between two parallel plates, okay? Tan-aw ni na siya. Nakai fluid between two parallel plates, for example, mauniyang imong parallel plates, kay fluid And then separated by a very small distance y, kani, distance y. And then, pag separate ana ang lower plate is in motion direction z, no? Example, fluid na siya diha, fluid, no? And then separated by two material, okay? Kun sa may movement ana? kung example na kay force nga i-apply diha sa kana nga fluid na kay force nga i-apply ang changes anang imong direa magmatter no magmatter na siya diha ah. mura siya ituklod ba na kay juice kibali diha or uh, ketchup or sauce imong i-fill in di a and then na kay force nga i-apply sa iya ha, sa imong material and then mag mura na siya mutimba ra mutimba ra nang iyang movement that's the concept of newton's law of viscosity mutimba ra na siya timba timba ra na iyang movement unlike sa solid material kung imo na siyang, it's either compressive or tensional stress na na siya deformation nga makita nimo no kana bang mura, mo muhiwi baka iyang nawong no mo fractured baka ha no mo, mura baka siya mag defect ang iyang nawong no magisi ma ma matos luka nimo eh, anything na makita nimo physically pero ang viscous material whatever the force you apply timba timbarang mahitabuan na so medyo kote ang pagkuha sa rheological data sa mga viscous materials but it will be fixed unless you have not added kanang any additional nga mga mixture or kanang material okay that's the concept of newton's viscosity for example uh, two parallel plates are 0.1 meter apart The bottom plate is stationary while the upper one is moving with a velocity V. No. Nag move ang, ang, ang So there's a uh, force acting. The fluid between the plates is water, which has a viscosity of one. No. Calculate the momentum flux. No. And if water is replaced with a fluid viscosity, the momentum flux remains constant by the value of. So this is the solution. For example, maun yang yang uh, representation no. Uh na -adaw kay plate material no and then naa kay sauce for example naa kay viscous material diri a and then moving down ning isa diri sa taas moving unsay mahitabo no ko ani mo ang viscosity nagmove naman ni siya naa kay naa kay naa kay ketchup for example ani kani diri fix no niya kani mo siyang gimove unsay mahitabo naay yung movement niya pero mura ra siyang magtimba timba ra na siya kung imo siyang i-conceptualize, niya gi feel ni mo for example ko siya plastic tupperware na siya fix na butang ka sa ilalom og ka ng plate material fix ang ibabaw na butang ka plate material pero imo siyang gi-move unsay mahitabo sa imong viscous material na na siya yung moving no nga mahitabo movement nga mahitabo sa ibabaw niya nga part no ang iyang pangutana ko haon din mo ang shear stress nga nahitabo ato due to the movement of that particular plate so using the formula y negative ngano ang shear stress kay negative gani ngano gani nga negative ngano ang formula ani is negative Kinsay makarecall recall sa inyo mechanics of deformable bodies. Kani, ngano sa Newton's law of viscosity ting anong negative ang viscosity? Kinsay makarecall? recall Si Sir Philip kay di raban niya kuan, di raban niya kanang uh kaayo i-explain. So, ako akong i-explain sa inyo. The only question is uh why eh, why negative ang impact sa I mean ang share impact sa material. Sir, sa idea? Fri uh, sa friction, sir. Friction. Other than friction. Sa gravity, I don't know, sir. Nganong negative gani ang share, uh, ang ang viscosity? Kay ang friction, sir, kan tay ah uh, ng jam, sir. Ah uh, pag flow siya, sir. Na siya friction sa surface, sir na friction sa surface. Okay? Uh, nice idea. How about the others? Thanks, thanks Russ. Ganong ngano ganing negative ang ang implication ni viscosity? I will I will I will give you one example but it is on the textural property. Kung si hardness you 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 put uh, deformation test uh, I mean not you put. You apply deformation testing to a particular product. And then you want to get the hardness value of that particular product the value of that is automatically positive but when you get the adhesiveness value ang gid always gina negative why kaha unsang gani ang adhesiveness for example magkaon ka og magkaon ka o magchuka, magchuka og kanang ka ka uh, apple uh, shall we say unsang mga food material nga murag naay ka ng chewing characteristics uh, sa so, mga food materials nga chewing characteristics. Kana bitang mo mupilit sa imong ipon, unsa yung mga food material for example? aside sa bubble gum, kay ang iya gid nang characteristics is paste characteristics ng na magudayo na nang bubble gum. Unsa yung mga food material guys nga kanang imo siyang imo siyang uh, i si term gani ana, kanang murag imo siyang i kalain pud sa term kanang murag chupaon mo ang pagkaon ba kanang murag i ma? ma ichu unsa gani na unsa mga material example nga pag pag angkab ni mo niya pag inkib ni mo sa iya unya pag imo na siyang kaunon mura siya magpilit-pilit sa imong ipon at ah, chocolate no for example chocolate no kalamay ah, sir oh kalamay for example eh, secondary process kalamay pag kaon mo sa kalamay or chocolate makabantay ka nga bisag unsaon ni mo sup-sup unsaon ni mo masticate unsa term na mastication ba na Am I right? mas masticate bang term na? Kanang imo siyang tsupaon ba? Mupilit git siya. So there's a chewing characteristics or adhesive characteristics. Nganong negative? Dili man positive ang akong makuha na kung akong kuha ng iyang textural values. Okay? Same goes with the Newton's law of viscosity, no? Viscosity. Nganu man? Tungod guy. unsa ka? Resistance. Resistance? <clears throat> resistance? Mura siya mo resist. Example ha. Uh, itest na i-test so, nato si si ah uh, si chocolate kung imong ikuan si chocolate pag pag dili tong bar nga gahi no chocolate pag mabasa na si chocolate imo na siyang i, -i deform pag deform mo kang chocolate mo action siya balik mo action siya sabay kamantay mo ana if na ah, wala mo, mo ka uh, ka try og kanang kuan ah, uh, na kay babulgam uh, bubble gum na lang para mas dali kung kabantay kasi bubble gum, kung imong tusukon dili siya magpabilin kung sa may tabo kang bubble gum, musabay si babulgam sa imong needle or sa katong material nga imong gi gi force kang babulgam musabay that's the concept behind why negative ang imong makuha no negative walay resistance nga mahitabo so the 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 explanation of Russell na ay resistance so opposite Ras, kung imong tusokon si babulgam musabay mo na sa imong tusok, dili na siya magpabilin. That's the concept of why negative siya, no? sa pagkatinamban nga pagka-explain. Ing ana mahitabo. I try ra gud og push diha, iimong i -imong ipush si si kanang kanang Apple. Inidol nimo si Apple. Magpabilin ra na si Apple tungod kay ang characteristics ni Apple dili pareha sa paste characteristics sa bubblegum, sa chocolate, sa kalamayan, etc. That's the same with the viscous. Mag-anaana gani ka sa viscous, na kay material niya imo din siyang tapakan sa ibabaw no na i force ang katong imong gitapak sa ibabaw like Tupperware puno na siya diha og kana kalamay no medyo medyo sticky nga kalamay nya imo na siyang tapakan na i force the only problem is pag bira nimo sa iyang material mo sabay si kalamay dili si kalamay magpabilin that's the explanation why it becomes negative wala mang kai opposition nga nahitabo so dili ka maka positive negative ang imong makuha. That's the, the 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 tinamban explanation nga negative siya. Okay? So pagkuha kuha nimo, pag solve nimo using the formula, gamit automatic na siya negative. Basin mo good og mo comment ka ba nganong negative man na so wala man lang explain. That's the concept sa tinamban nga pagka-explain. Then makuha nimo si Pascal nga sa man 0.003 using the formula. Given ni tanan ha, given ni siya. Kaning DV na diri So makuha nimo siya nga 0.003. Okay. Ang B, unsa uh, man ang ang gipangayo ang, ang sa B? Ang gipangayo sa B, if water is replaced with a fluid of viscosity, no? Imong gipulihan, gi, no? Ato na particular sample gipulihan nimo mo tubig and momentum flux remains constant, find the new velocity of the top plate. Ma-change na to siya. Kaya sama sa akong giingon, pag ma na gidugangan nimo or gi ni nimo ang material, kadtong imong example sa kaning example gikuhaan na niya og tubig no change na niya ang value sa tubig and then ma-change na pud ang value sa velocity so ang velocity value niya nga bago o is 0.003 from point nga ganina nga gihatag so ingana ang changes nga mahitabo so that's the newton's law of viscosity okay So naabot ta gitawag nga stress and strain categories no kadtong mga dilatation stress and strain natay deviatoric and uh, uh deviatoric and dilatation stress and strain so dilatation kantong example na changes sa imong uh, uh particularly sa imong mga viscous materials unsa tong initial volume niya o ang final volume mao na siya ang mag matter kung nana na changes no causes change in volume no mao na siya mga dilatation dilatation changes So mag-change ang iyang volume, particularly kung mag-change ang imong treatment sa kana nga fluid. For example, packaging na unya ang imong packaging kay maka siya moisture, additional moisture kay medyo init ra ang imong packaging. So mag-change siya dilatedly, mag-change ang kana rheological property sa kana material. That's why dako po nga aspeto sa packaging engineering ang kanang material engineering, no? Example, packaging ba? Dapat mo agigid kag pipila ka mga design o Uh, uh, material uh, characterization sa imong packaging before ni mo siya gamiton sa kanang product kay maka-cause na siya og mga changes its either rheological changes chemical or all attributes of the product or properties of the product okay so nana na siya yung mga dilatation changes ang deviatoric stress and strain kategorya siya into two natay normal og uh, shear strain normal is ma-change lang ang iyang length per unit uh, in direction, no? Length per unit length in the direction of the applied normal stress, no? So, mawala na siya ang mga normal strain. Ang shear strain, mawala na siya ang mga changes sa angle form, particularly kadtong sa mga uh, viscous material, no? So, naagya po na shear strain, kadtong ma-change -ma ang iyang Example mo, timba ng imong jam bar, no? Nakay jam, niya, baso, or sa tawagan ng uh, sa jam. Pag timba na, ma-change na po dahil ng iyang uh, shape, ma-change na iyang Uh, characteristics okay so that's the concept of uh, stress and strain categories Napuning mga plastic elastic uh, degree of elasticity modulus of elasticity so ingana na siya medyo tricky na ni midyo deeper na ni siya ang mga senses sa uh, rheological anyway when we have the uh, rheological uh, data characterization or evaluation magagad ra sa universal testing machine or the textural property analyzer dili na necessary nga computer pag ginato mano-mano. Okay, computer na ko, pilang yang stress, pilang strain, okay. Using the kuan, volume ang dili na na siya because we have the instruments, no? So mas mas efficient og mas uh, uh, mas reliable ang data ni instrument kumpara sa mano-mano. I just want to emphasize what are those characteristics nga available sa atong food material. So mauning mga stress and strain. Okay? So Poisson ratio sa inyong uh, Uh, dynamics or sa inyong uh, the, uh, mechanics of deformable bodies unsa ni ang poisson ratio kadtong ang imong length sa material na changes due to deformation di ba for example gi subject nimo mo, uh, mu mo tabok sa sa inyong dynamics of rigid bodies or uh, mechanics of deformable bodies steel one meter nga steel gi diba? nimo siya on whole day that particular temperature unsay mahitabo na i deformation poisson ratio is applicable when there is deformation tapos na vary na ang iyang length due to the effect of temperature no ing ana pud mahitabo sa food material matingala ka na inta ng apple nganong nalagom nganong mura siya nagpuntik-puntik due to the changes as an uh, effect of the treatment nga imong gibutang sa iya no mao nang mahitabo sa mga dryer for example ang imong yung sample nga dried mango kay maura gini, two centimeter two centimeter ni 2 cm by 2 cm gi dry nimo you expect that How many how many hours of drying the length of that particular dried mango will change and will vary no they aren't mo apply si Poisson ratio okay so the fraction of expansion divided by the fraction of compression what compression it happened compression due to the forces or compression due to the treatment that you have applied so applicable gyapon si Poisson ratio dili lang siya applicable sa mga engineering materials but also to the food materials. Okay? Actually, mas kuti si food engineering kumpara sa engineering materials. Si food engineering kuti, daghan kay kag characteristics nga kuhaon, no? May mas maayo pa si mechanics of deformable bodies kay mag focus lang gid ka sa length, size, no, weight, maronay mo and the changes, no, pila ang iyang uh, pila ka ang moment nga makuha ni Moana kung maunay force. But the food engineering, medyo kuti siya guys. Kaya daghan kayo, physical, chemical, no, rheological, textural, mechanical, and so on. So that's the, the, the concept of Poisson ratio. Okay? Akong explain ha. Okay. Kining bio yield point is the point at which an increase in the deformation is observed. Mura siya kadtong maximum or kadtong uh, climax kumbaga. Example, an na, na ang land sa imong uh, material dried material na change dito nagkita tama na change bisag pag unsang mga temperature na imong gi-apply no drying temperature maura gito ang yang changes nga nahitabo so kadto ang maximum nga na yield mo to yung bio yield point na changes sa imong material kung treatment imong gigamit pero kung force ang imong gi-apply bio yield point po ang tawag however kung unsa to bisag pagpila nga force imong gi-apply sa imong fruit no kung kanus ato siya nalata mauna to ang iyang bio yield point nga na change or na deform ang material okay so depende asa ma apply ang bio yield ug poison ratio okay so that's the concept okay so sa so poison ratio for example a dry commercial semolina fibers no semolina fibers in the food uh, processing with a diameter of 1.65 mm are used to examine the rheological properties of dry spaghetti a tensile test is applied on fibers no Of 150 mm length, and the result is given in the figure. So, tanaw niyo, ang yang stress strain makita ni mo sa graph, no? Makita ni ang stress as the stress increases, and then as the strain increases, makita ni mo ilang relationship nga to increase po. As the stress increases, the, the strain also increases. Makita ni mo tanawa, uh, maonis yang, yang uh, line, no? So, what is the Poisson ratio if the fibers exhibit diameter change of 2.43 times 10 to the negative uh, 3 mm under the stress of 15? So makita niyo mo si 15 tanawa unsa na nanin nahitabo kang uh, strain kung maabot na siya og 15 nga stress so ang mahitabo is 0.003 na, na siya so you don't need to uh, compute makita niyo mo so makita niyo mo nga si from the graph as the stress reaches 15 megapascal, the strain also has a value of 0.003 based on the graph no so makuha na dayon nimo si changes or poisson ratio changes uh, changes in the length of that particular uh, spaghetti no using the formula nga atong gi identify ganina or gi, gi, introduce so ang value niya is 0.490 asa man nagi sir, ang 2.43 naa na na sa given okay na siya exhibit a change of diameter asa na na siya sir ang 1.65 asa man po na siya gi sir, ang 1.65 And then asa po na siya gikan ang 0.003 sir. Ang 0.003 katong kani atong i value Okay? Ingon siya ganina, ang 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 one point ang ang as the stress or uh, stress in terms of pascal reaches 15 kung 30 0.006 na ang value ng strain sa kana nga particular spaghetti test no so uh, sa man ang 1.65 sir sige kag yo ang 1.65 gani diameter sa katong gigamit ni mga semolina fibers as uh, mo, mo treat siya treatment ni mga makaapekto sa changes sa spaghetti no okay so mauna na siya ang iyang effect itong simulay fibers. So, makuha ni mo ang, ang value sa puson using the formula. kanin So, 2.43 times 10, negative 3, divided by, sa matong D, diameter. Kaning, kaning uh, alpha D, mo niya, change in diameter. So, 2.40 times 10, negative 3, divided by, kaning, ang saka ini tawag ni, uh, puson ratio nga, change of L, divided by the L, or change of length, divided by the length. So, unsa anong naay changes due to the treatment nga imong gi-apply, no? Example, ang imong treatment is temperature, no? Or uh, moisture or force. So, naay changes sa length sa material or food material. So, that's the concept. Okay? So, basically the the answer is 0.490 using the values given. So, natay tulok ka sa extensional flow, naay uniaxial, planar or biaxial. Ome ngun gading ni axial example money mo material ang flower niya padulong radito ah no going there padulong radito ah for example lateral na siya or ah uh, uh, lateral or uh, kanang horizontal movement no horizontal movement and then ang planar ang planar is naka xyz no posible pataas paubos or pa horizontal ang biaxial example naka circular plate or circular material or like ah uh, ah uh, container And then, ang movement niya diha, patuyok-tuyok na, sabay axial, patuyok-tuyok. Like, ang tubig, butangin mo diha, ah. Bisa, kung saan mo naglihok sa sudlanan sa tubig, patuyok-tuyok ka na ang movement sa tubig, no? Dili na siya musaka, no? Unless, if ang imong force, gikan sa ubos, imong ituklod si tubig, so, yabo na siya padulong taas. So, that's by axial. Kung planar, kay like square nga, mat nga, square nga container, butangan mo liquid or viscous material, whatever the force going uh, imong i-apply, no? Ang movement po na niya, pa Plainer, no? but planar because the material that you used or the container that you used is just a square material okay so let's move with the texture so a texture guys okay uh, texture is one of the most important quality characteristics of foods no foods have different textural properties okay so uh, food texture can be evaluated by sensory or instrumental methods unsay ka unsay kinsa na yung idea sa sensory o uh, instrumental kung mayon tag instrumental magamit tag katong mga TPA o magamit ta og mga kanang mga UTM or universal testing machine kinsa na yung idea sa sensory from the term sensory so ang sensory ingon mag taste panel daw containing trained panelists it is hard to repeat the results why for example uh, mag, mag mag gather ko og textural characteristics sa akong gi gi-develop nga product no gikan sa waste product sa kasaba okay and then kani gihimo na ko siyang cake mo ta akong gi-innovate karon gusto na ako ma-establish ma ang textural characteristics aning akong gi-bake or gi-innovate nga food product mangita ko lima ka estudyante na sa properties si Russell no si Bart si Feby si ukoy uh, and uh, someone okay akong ipa-taste sa imo okay from one to five, Okay, from 1 to 5, pila ka ha ang level from 1 to 5 para sa imo unsa ka ang level sa iyang kagahi. Okay, so lahi-lahi mo value, syempre kay lahi, -lahi man mo og taste characteristics or taste preference, no? Moingon si Russell nga 4 ang ako, gahi gid siya. Moingon si Feby, 3 ra ako kay medyo mukomok. So depende, mo nang giingon nga bias or subjective, no? Magdepende man sa akong preference. Mao na disadvantage ni sensory how how about ang I mean uh, ang ang instrumental ang nakanindot sa instrumental kay whatever nga sample imong ihat i-test mao gina iyang ihatag nga value no dili siya subjective no dili siya bias no so sa sensory mau na sa una nga panahon mau na ninaay mga food technologist kasi mga food technologist trained na sila nga okay from from 1 to 10 nga score okay ang iyang ang iyang chewiness kay murag na agad sa mga 8 no so medyo mabayas siya. But dili na siya mabayas kung daghan na ang taster, kung daghan na ang mga tao nga mag-taste, no? So, ikuha ni mo ang iyang average or ang mean, then maka-establish ka og textural data. So that's the difference between instrumental and sensory methods, okay? So ang instrumental magamit ka og mga instrumental na mga measurements. Okay. Compression test mao ni i-compress using the sample, i-compress niya and then you can have unsa may mga factors nga kinahanglan distance that a, that a food is compressed unsa nga distance kanang distance ba sa imong instrument padulong sa food or distance gikan sa tip or top of the food going down sa or sulod sa food pag mao ni akong gingon ganina guys tulo man ni ka klasi guys na atong murag needle na atong murag circular plate na ay kaning murag turumpo mao ni akong gingon sa inyo murag turumpo na siya now nakalimot ko sa iyang correct na term So pag pag act sa force diri kana pasulod sa food kung pila tong distance pa, pa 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 act towards the food no sa sulod or internally sa food mao to ang i measure ni texture analyzer and in that time nga iyang ikuan makuha din niya si adhesive makuha niya si fractureability hardness chewiness cohesiveness and etc okay so makuha na niya so the, the compression test will uh, also give us the firmness and the softness value so ang softness general or generic ni siya nga nga kanang term para sa kadtong uh, opposite sa hardness no ang firmness general term para sa hardness o sa kadtong fracturability nga kanus asya mo breakdown kanus asya ma deform no sa una ginagamit lang ang softness o firmness sa mga sensory pa ang ginagamit kadtong manual manual kung manu tilawan gid ang pagkaon karon nga nanay instrument giclassify na gyud nga lahi si adhesive si cohesive si hardness si uh, Uh, fracturability and chewiness. Gilahilahi na gina sila mga characteristics. Okay? So mga i compression. Ang snapping bending test, mura ra ka diha og naglaparo, mura ra ka og nag pinakalit ba, pina, pinadali para makita ni mo kung kanus pilay force kinahanglan para mabuak or makrak ni nga pagkaon. Asa man ni ma-apply? ma, -apply? ma -apply ba ni siya sir sa kanang mga raw, nga mga food materials, kanang like freshly harvested nga mga mango dili ka dili siya gina-apply diri uh, asa siya gina-apply secondary processed foods for example kanang ginakaon ninyo nga mga chipi no ba, no piatos no mao na siya nganong kinahanglan man sir kinahanglan man akohaon tungod para mahibalan ang deterioration mahibalan kung kanus amo crack di ba kabantay mo mo reklamo ba ya ka kung nakakaon kag piatos nga pino okay mo reklamo baya ka nga nikaon ka og mani ni kaong kag happy unya pino unsa ni mo pagkaon mura kang nagkaog pulburon so that's the role of snapping bending testing no mahibal-an kay para pag transport anang inyong mga piyatos, bisan pag ilabay-labay na sa mga transporter dili mo because the packaging itself already considered the snapping bending or the textural characteristics of piyatos and etc that's the role of snapping bending test okay i hope that you have uh, learned The other one is three-point bending testing. No, sa three-point bending testing, asa mo niya ni kasagara kana mga chocolate bars. Tamante kana mga chocolate bars, tagas ka ayo. Kana inyong mga Toblerone, Tingala kana ni abot sa inyong balay. Bisan pa og unsaon -un, og labay-labay o bisan pa unsaog sulod sa mga bagahi dili gyud mabali ang inyong mga Toblerone ba bars no because it undergone three point bending testing gi consider na, na sa pabrik sa pabrika or sa kanang mga plant no nga ang three point bending testing para makuha ang texture para mahibal kung kanos asya mo crack no that's why ang packaging nila mag mag consider pod sa ilang mga textural nga characteristics no i-compress siya sa tunga and then kung pila tong force nga mabali siya sa tunga nga ma iyang maximum or climax or optimum nga force kung kanos as si bar sa chocolate mabali usually these are uh, uh, kanang applied in the processing, secondary processing, uh, kanang packaging and transportation of secondary processed products. Okay, that's the concept. Dinanako na, na explain ang kuan. Unsa may mga gi-consider sa three-point bending? So, balik mo punta sa atong dynamics of rigid bodies or uh, mechanics of deformable bodies, naggamit ang deflection, di ba? Asa ninyo magamit ang deflection? Dili lang di ay magamit ang deflection, sir, sa wood material or sa concrete material, di ba? Naakay uh 2 by 2 nga kahoy no nga length of 20 meters or 10 meters na i-deflection na mahitabo kung nanay force nga giact so sa inyong timber design diba na ana napuday na sa mga food materials so that's the concept okay so ang equation gani using the young's modulus applying the young's modulus and the force and the length diba so makuha nato si three point bending characteristics using the formula of uh i mean young's modulus nga formula So that's the equation. Okay, natay mga cutting shear sa tensiometer. Ang tensiometer pinakakaraan pud niya ni sa isa sa mga mo test sa mga textural characteristics sa material. So cutting ang iyang principle ani. Example na kay material, imong i-test, putlo niya it, pagputol kung pila tong force pinaka maximum nga makuha niya kay naputol na, mao to iyang i-record, no? Okay, mao din niya ang tendency nga mukrak si product naputol na ko. So that's the the role of tenderometer. Uh, the maximum force is measured. Itong maximum force kung Kano sa siya mabali, kano sa siya ma cut. Okay. This instrument is used still used to determine the maturity of peace at harvest. Ganu man? Ganong gamiton man siya during uh, maturity detection sa product, di ba? Kung naatay fruit like like uh, guaba, no? Bayabas. Ay hilaw pa na kay dili pa man siya ma di pa man siya ma pinch no gahi pa okay ay hinug na na kay paggunit nimo mura na siya malata so mao na ang role ni tenderometer sa una even karon kung ibutang nimo si product pag act sa force nga yang gi-apply nimo gi-apply nimo using that particular needle or that particular uh, uh, cutting uh, material pag putol ana ang maximum force mao to ang iyang tendency niya mahibal-an mag-establish ng ka nga okay kung 20 newton meter di ay newton per meter square nga, nga force mao na siya ang ang uh, maximum tolerance nga makaingon kang ripening stage na diay sa guava stage 1 2 3 4 and 5 and so on okay so puncture test which i have done during my studies mas ganahan ko sa puncture test kay needle ra ang imong gamiton no and then for example na kay apple in the figure makita nimo sa needle test pag kuan ni uh, texture analyzer pag uh, insert ni needle sa texture analyzer gi record ni texture analyzer ang time nga nisulod siya diri a uh, And then the force, kung pila ang iyang na-apply. And then, i-record na din niya tanan ang corresponding values, textural values. Adhesive, cohesive, uh, chewiness, and etc. So, i-record na, na niya. And then, sama sa akong giingon, kung may gani kang adhesive, ang adhesiveness value, katong, katong force, na murag mo balik, mo sabay, padulong balik si material kang needle. So, mo ang mga adhesive niya nga value. So, Ma'am, siya usually ginagamit 'kong firmness, hardness ang mga gipang test. Okay? So, ang TPA, so, ang role ni TPA, tanawon ninyo, this is uh, the figure nga akong na kuan sa akong study, kung makita ninyo, the sample is potato or sweet potato. Oh, makita ninyo sa video, this is how it is uh done. So, you have to hold the So, factor po dire, guys, ang pagunit ni Modria sa sampol no usually na ay ginatawag nga mga fixed nga kanang fixed nga kanang sampling ati uh, plate para i-fix ra si material tanawa grabing pangusog diri kay kung di ka mangusog ang tendency mo sabay balik si sampol so kaduha nganong kaduha siya mo balik no para makuha niya average so the first area tanawon makita ninyo so first niyang nga byte na first byte tanawon ninyo ning akong graph ang first bite niya makuha nimo si fracturability and hardness. Mubalik man na siya. Pagbalik niya, second, second bite, makuha na po ni mo si hardness 2 o springiness. No? Depende kung unsang ang imong gitest. Kung chewiness, adhesiveness. So, pagbalik niya, ang hardness 2 o hardness to one, ang average, mo ay value sa imong hardness. mo na ang ipakita sa imong graph. Makita niyo, mo na ang texture analyzer. Pag first niya nga bite, katong ganina, first bite niya or first niya nga press, mudagan diri makuha nimo si hardness si fracturability ni ang pinakataas nga value nimo diri sa first bite that's the fractureability okay mo balik mana siya di ba pag utro niya balik hardness og springiness ang iyang makuha so ang duha ka hardness imo rang i-average mo na value sa imong hardness okay and then na nakay tulod ka textural characteristics nga makuha so i record na niya no so so, so sorry kung dili ta makagamit ani kay uh, aside sa dili pa ni available sa, sa CSU wala pa punta ka purchase ani but somehow we are purchasing this in our project uh, DST funded so sooner or later na natay ing ani nga instrument so that's the role of TPA. okay so amo ni ang mga values nga iyang makuha fracturability hardness adhesiveness so kamo na basa kung unsay kalahian ani sa ilang tanan okay so duha ka klase natay sensory o instrumental sa sensory akong balikon natay mga food tasters niya kuhaon lang ang mean or average sa mga Score nga ilang gihatag sa katong mga characteristics ng atong gitest. Instrumental gamit ang TPA, penetrometer, tenderometer, or universal testing machine. Okay, so that's the the difference between the two. So sa sensory, for example, uh, si food taster magmatter po ang example si food taster di ay kay marfil ang gamit no or pangagsi taster. So magmatter po ang iyang kanang subject. Uh, I mean I mean ang grading niya sa katung food. So medyo dili reliable si sensory. Unlike sa instrumental, no? Sa instrument gid muhatag og value. Okay? So that's the kana na penetrometer. Nara guys, this is the the nawong penetrometer. I've been using penetrometer to get the firmness value of potato. So, for example, panita ni mo gamay si sampol, no? Panita ni mo gamay si apple and then i-push na ni mo siya dire pag push na kabantay ka kanay mo plate no si plate mao na siya ang magpabilin dire sa surface ni sample Okay. O makita niyo mo na plate si penetrometer. Kanira nga needle or kanilang nga material ang mo sulod badulong ah Kaning kaning circular plate mo unay mo tapak dere sa surface sa, sa material para dili gid mo dulot tanan. And then i-record na ani penetrometer ang force nga i-apply, ang time, og ang equivalent niya nga firmness value. The only thing with for, uh, penetrometer is it will only test the firmness value no dili na siya mo test og lahi firmness lang and then sama sa kung ang firmness is the general term for other textural properties like softness uh, adhesiveness and chewiness so dili kay siya kanang specific no so general si penetrometer si tenderometer mura ra ni siya og kanang mura ra ni siya oven type nga ipamutang nimo si sample i read dayon ni tenderometer niya mura ni yag i crack okay daghang klase and then textural profile analyzer so the most ang prevalent or the most common is textural profile analysis. Ngano'ng importante? For example, uh, you are working in a plant, food processing plant or industry, ngano man, unsa pag-establish, for example, in this data and then you could get the based on your textural properties on a different temperature, makita nimo for example or drying or different packaging nimo nga aspect. So makita nimo ang role ni textural properties, di ba? Uh I, I, I. This is my output in my study, and then on say roll, maghatag siya scientific and technical evaluation on the relationship between the various technical properties. Example: Kung mugahe naisya, magpasabot nga ang yada ng mix, ng yada ng moisture ana nagkagamay. Kung mugahe naisya, ay mhumok naisya, nagpasabot ang yada ng moisture ana nagadugang, nagadako, di ba kay? Nagahumok siya. That's the relationship. Mo na roll ni ni textural property characterization no so maghatag po predictable data useful for food packaging preservation processing and among others that's the role mo nana nanaday sa mga label kung kanos sa siya deteriorate siya valid pilang iyang maximum na value or like uh, sensory niya nga characteristics that's the role of texture analyze uh, texture properties okay sa makita din mo. for example sa yung study for example sa storage of sweet potato makita dayon ni mongong on site changes niya according to the treatment nga imong giapply So that's the role of texture. So ang mga food scientists usually grabe ni sila ka critical when it comes to this. Okay? So for example, changes on the quality attributes of sweet potato during storage. So nag-change si hardness, di ba? Makita ninyo, si hardness nagkataas, okay? And then si fracturability po nagkataas, pero si adhesiveness na unsaman, man nagkababa, okay? So makita ni mo dira nagkababa. Why? Negative man, di ba? Kung negative, magkadako ang value, nagkababa. Kung positive, magkadako ang value, nagkataas. So, ingana na siya. So, that's the relationship of all. And then, makita na din mo sa imong prediction and simulation nga, okay, as the storage days uh, uh, increases, makita ni mo nga, okay, ang predicted value di ay sa akong hardness na ingani. So, scattered, meaning positive positive correlation or positive prediction nga makita na ako nga okay after how many days ang um, ay sa kanang cake nga akong gibuhat predicted na nako na nga ma deteriorate gid siya after how many days based sa prediction o reference value nga akong gi so that's the role of textural characteristics so that's the role so makita nimo na siya sa mga studies nga nag-involve og mga textural characteristics sa food products mao na siya ang yang function Okay, for example, unsa un, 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 mang good, sir, nganong kinahanglan man ako establish ang data, no? Makita nimo ang relationship. Moingon kag relationship, okay? Ang density kung ang density di ay ni ni papaya as the storage days or ang ripening ni papaya. Example, si papaya na hinog on Monday. Gikuha nimo ang density ni papaya, adhesiveness, toughness, hardness, cohesiveness and pH ni papaya from Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, no? Meaning, gi-establish ni mo ang characteristics, textural characteristics ni papaya, pagkahinog niya, no ripening stage niya, pagkahinog nga level. So, kung makita ni mo ang value, makita ni mo sa value, nag-change gid siya, no? Nag-vary gid siya ang value. Now, unsa nako on ako sir pag-establish sir, kung unsa ang iyang relationship, no? Kanus ako makaingon nga kung si density di ay mag-increase, mag-increase pud si adhesiveness. You cannot say that alone based on the data. Though ang data itself, makaingon ka nga, pwede na siya nga i-establish nga, okay, makita man nato nga. Kung tanawa, sa revenue stage number uh, level 2 sa papaya, up to 7, ni-increase. Ni-increase po dahil si adhesiveness. Ni, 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 baba si toughness. Ni, ni nagbari si hardness. And so on. So, wala kay concrete nga explanation, di ba? Di ba? Aside ana, dapat magbuhat ka graph. No, magbuhat ka graph. So makita nimo sa graph, pero unsaon nimo pagpredict? No, unsaon nimo pagpredict? So magamit ka og correlation, di ba? So sa correlation mo ta sa inyong data analysis. Na ba may correlation sa inyong engineering data analysis or Russell? Statistics. Na, sir. Na. Ah. So makita ninyo sa atong correlation, di ba? Ang relationship sa pipila ka variables or attributes, no? Moingon kag positive correlation kung increasing, di ba? and then no correlation at all kung very scattered Kaya na ay mga uh, kanang kanang natay ginatawag nga mga outliers daghan kay outliers di ba outliers kay example si data value number one nimo diri ang data value nimo didto ni abot diri outliers tanan wala kay relationship between the variables no so negative correlation kung pababa siya pero ang scattering sa imong values is close no Bahala na na nagpababa siya. Basta kay close ang scattering. So, na kay negative correlation. Negative o positive correlation, there's no problem. The only problem is there's no correlation. So, sa gani pasabot, kung 1 closer to 1, naa kay positive increase in one variable with respect to the other variable. Kung negative 1, negative correlation or relationship between one variable and the other variable. Zero means there's no relationship between all the variables. Wala ni sila relationship. Okay? unsa ani mo pag unsa may role ani sa food safety and control makita niyo ma-establish nato kung si density di ay ang atong baseline pasabot si hardness di ay ana pud nagka-increase for example no kung baseline nato si adhesiveness niya naging increase daw si adhesiveness meaning si pH di ay ata automatically ana nag-decrease so depende kung unsay correlation ni mga value so unsa na to pag-test okay So, this one, we will give you, kabalo mo sa pag-correlate. Uh, there's one software I know, like SAS and MATLAB, and even uh, Unscrambler, makakuha ta og correlation. I will teach you, no, I will teach you, dili lang ta mag diritso I will teach you on the basic, on how to solve using the Excel, no? Na naman ni sa YouTube, but you can still learn. Dili na na ako i-discuss ang tong formula, kaya sa formula mangod, manumano mangod to. E, anyway, somehow, kung mag, mag, magkuha na tag-value, dili naman ta mag-manumano. Kaya sa formula, manumano gito. Sample 1, 2, and then kuhaon ni mo ang yang mean. And so you try to solve using the manumano, using the formula. And then you try also to solve uh, using the Excel and the software that you, you have. So, kung saan pag -solve? sa Excel? Example, mauni ang mga values ganina. So, correlation. no So, equal correlation o kani density versus adhesiveness. Naapoy mga Excel file, kung makabantay mo, inyo na ni siyang i-highlight uh, tanan, Maadto mo sa data, mo click din mo diri sa kilid nga part na i correlation. You check your computer and your Excel if na i correlation. Pag click din niyo sa correlation, mo hatag din na siya R value para sa ilang tanan, no? Nga mo display ni kani, kani. But I will teach you the mano-mano uh, way, no? Para mas mas makabalo mo. So si density versus adhesiveness, unsa relationship nila? So makuha na to na using the formula core, corel of the Excel, corel ani, to tanaw ninyo ang ang formula, equal correl, i-drag dayo nimo ni, mo ni si density and then comma, i-drag mo si adhesiveness. Okay? So makuha ni mo si correlationship. And then kung iimong i-correlate si adhesiveness versus adhesiveness, one automatically ang value. Toughness and then the toughness one, 'di ba? Kabalo na mo ana sa inyo engineering data analysis. So manumano lang ta. And then a density versus toughness, no? So unsa man na siya? Correlation of correlation of density okay and adhesiveness ay I, I I mean toughness so makuha ni mo si value sa toughness so on sa implication kung higher di ba naka naka-explain ganina sa atong uh, presentation nga kung higher ang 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 one with respect to one kani kung one pataas almost reaching to one so high correlation niya kung negative pero padulong gyapon sa one so high ano sa tama ko ingon nga weak no so I guess uh, a stronger relationship, kikatung mga up reaches from 0. 0.75 or 0. 0.7 to 1. And then 0. 0.5 to 0. 0.7, maotoy mga medium ng mga, mga relationship. Ang baba ana weak na to nga correlation ka mga mga uh, pababa sa 0. 0.6 or pababa sa 0. 0.5. So that's the the concept of relationship. Kun sao mga na sir, sa mga nairolde na na sir. So kung mga establish na nani mudi na ng ilang mga relationship, makita din ni mga, okay, as the density. uh, increases, makita ni mo nga, the hardness, cohesiveness, has a strong relationship, we also have good relationship factor or coefficient. Meaning, na ay relationship si density, adhesiveness, which you can establish in your study or you can establish on the data of that particular product na makita ni mo nga, okay, kung kung si density gani mag-vary, na i-apekto kang pH. So, Ingana siya ang interpretation na uh, based sa among established nga data sa papaya, kung si hardness di ay niya kay mag-change or mo mag increase based sa among presente sa among data na nga na-establish na anay epekto sa iyang density okay so for example si hardness imong i-correlate imong i-correlate si hardness kang uh, density so density and then hardness imong i-correlate kung strong relationship gyud na siya kung naging na siya strong relationship uh, correl So, negative 0.2884. So, walay relationship si density versus hardness. di ba? So, bahalag kung nahitabo kang density di ay, wala na siya strong relationship kang hardness. That's the implication. Okay? Okay. Another example. For example, derita sa toughness. Okay? Correlation ni toughness. Kung sa'yo correlation ni toughness o ni density. ah uh, toughness of adhesiveness. Okay. Adhesiveness and the toughness. Okay. Okay, negative 0.9285. Sa implication, okay, bahala pa nagmubaba ang adhesiveness value, bisan pag mubaba na or mo increase, na agad na siya strong relationship kang toughness. Okay? So meaning, na sila relationship, pwede nimo nga establish si toughness, bahala din na establish si adhesiveness. Na anak kay gi, na anak established ana. For example, uh, toughness lang imong na-establish, pero based sa imong study sa una sa papaya, okay, Uh, ang, ang toughness o ang adhesiveness di ay sa papaya in different ripening stages na agin na sila implication. Meaning, bahalag mo baba or mo taas ang toughness na anak siya ipicto sa iyang adhesiveness. That's the role of uh, prediction, simulation, and correlation sa textural properties sa food products. So, that's how you do the mano-mano. And then, uh, uh, hardness versus density. So, moro gaya correlation, density, and the hardness. So, mano-mano ni Haka, isa-isa ang multiple correlation katong i-drag ra nimo siya tanan diri drag nimo na sila and then you click the data and then na correlation diri wala na ko na add mga good sa iyang program files so ma click nimo si correlation mohatag na din na siya ang nga tabulated nga value okay that's how you do the uh, excel uh, correlation ana po yung mga software like statistical analysis software imo lang i-code like uh, equal correlation of uh, uh, column 1 up to column like that and then mo correlate na din siya mahatag po na siya o data okay so sa mga software na to okay uh, question question with the textural relationships because it's almost 12 mga tana So the, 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 the concept behind why I'm sharing you on, on the uh, data values is how we could assess no saun pag-evaluate sa mga textural characteristics of food products. Example lang is sa papaya lang sa. Okay? So for example ingani so nana value. Then uh, sir unsa nang mga plus minus? So that's uh, standard deviation, di ba? Standard deviation is the the result of the mean no pila sa imong samples. Example, 30 ni kabuok samples, pila man ang standard deviation sa 30. So, 5.17. So, plus minus 55.22, na siya ang imong uh, consideration sa uh, range. Kumbaga, so, 55.22 minus 5.17 or 55.22 plus 5.17. That's the range of the density of papaya at ripening stage 2 or level 2. So, mo na siya ang role diha sa plus and minus. Question. Question? yung magtanong? Magtanong. Magtanong na mo. Or asa nga asa nga part ang need na to ibalik kay naglibog mo, wa mo kasabot. Wala So I assume nga nakasabot mo kung wala mo'y pangutana. Or wala na siguro ni naminaw ang uban. Okay, so I hope that uh, you have learned new things from the properties. So tuloy ka properties sa uh, AB materials ang atong na-learn this day ha. gikombine combine nako mechanical, rheological and textural. So ako na na siyang yung combine. So I hope that you are uh, learning, no? You have learned a lot or like uh Uh, you are gaining some information or knowledge from my discussion and then somehow you could apply it in the future in your studies in the future and then uh, uh, so sorry if we cannot use the instruments even penetrometer because uh, we have no face to face class but at least no uh, na na, na to no na ila, ila na to ang mga instrument nga itong magamit so uh, that's the the important thing so walay pangutana question dave wala pang uta Genevieve. Wala, sir. Kasabot ra. Oo, sir. Wala pang uta na. Uh, how about ng uban? Sige na. Ayaw ka ulaw. Uh, there is uh, one uh, comment also nga akong nakuan nga. Uh, mataha daw mo, mu mangutana sa ako. Mataha daw mo, mo approach. Di mangod ko katahaan. Anong tubag mangod ko? Ah uh, siguro maulaw lang mo or mahadlok so naman ko Ah uh, if you have uh, some queries uh, you can just ask in the GC and then ah uh, mo that's the that's the kanang role of the faculty to address your uh, queries. Ah, uh, let's let's kanang normalize kay we do not know when will be the pandemic uh, will end no kanang watakabalo basin ding maabtan pag 2023 2022 so, and then uh, the education must not stop, diba? The education must continue and the education must be, uh, I mean, the top priority. So, let's just normalize. So, I, I, I know that we are uh, we feel exhausted, we feel uh, discouraged, but uh, there's a purpose somehow. And then the uh, pandemic is not just uh, uh, first time sa Kalibutan. No? There are pandemics in the past pila na pandemics ang nahitabu. And then, the people no namanghiya po yung mga professional namanghiya po yung mga educated people or mga kanang mga engineers nga nang nga, nga hitabo so uh, let's just uh, adjust and let's just go on. so siguro uh, diha gid mo na bugatan based on my assessment as chairperson siguro diha gid mo na bugatan sa requirements if i could assess the the comments dihagin gid mo na bugatan sa mga uh, kanang uh, requirements but uh, I guess